Gusto ko mahimong doktor. Gusto ko mahimong teacher. Gusto ko mahimong engineer. Alang kaninyo. Kadaghanan sa among mga ginikanan walay insaktong panginabuhi. Tungod sa kalisod, daghan kanamo dili maka-eskwela. Tungod sa kalisod, kulang ang among nutrisyon. Alang kaninyo. Ayaw kami kalimte. Ayaw kami pasagdi. Ayaw itugot nga ang among edukasyon ug ang among panglawas mabutang sa alang-alang. Alang kaninyo. Naa sa inyong gahom ang paghatag kanamong mga kabataan ang kaigayunan nga matuman ang among mga damgo ug makaangkon og maayong panglawas. Ang edukasyon ug maayong panglawas dili lang namo gikinahanglan. Kini ang among mga patungod.